Tagka beach mga palangga. Kung mangita mo og dagat, pwede ka itadiri. Mani ang hulagway karon sa atong Tagko Beach. Ay, vlog. Welcome to my vlog. Ito rin. Nagabot-abot na ito mga visitors, mga palangga. Nagdadaga na ang tao diri sa ato ang beach resort. Nara ang say hi sa atong mga crew. Smile food. Say hi. Hi. Wala yung maulaw man sila oy. Nya may ingon nga apila ko ti. Nya human inig apilon kay maulaw di ay. Si Albert Jan. Sa kani ngalan ni? Sa mga pangalan ninyo? Ha? Okay, kailan sa pangalan kayo? Maulaw daw sila. Ano si Badin. Nindot kayo ang balas dari guys. Oh. Nagdaghan na ang tao karon. Happy San Juan sa tanan. Jug. Welcome sa Tagko Beach. Ano siya ang